Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Jimboy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan after all these years. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Kaliro-Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jimboy. Congratulations, Jimboy. Congratulations, anak! Nag-graduate ka na Gis Elementary. Salamat ninyo, ma. Pa. Ha? Magpa-enroll ka? Oo, ma. Hapit naman ang abli sa klase. Magpa-enroll ang ko. Ako, anak. Ayaw lang pag-eskwela high school. Ha? Nga naman, ma. Jimboy, pasayloan mi sa mama ni mo nga dili mi makapa-eskwela nimo sa high school. Nga naman pa. Ay, dong, isod mo gud kay ta. Kay wabi ako'y tarong kayong trabaho dong. Maong ay nang pag-eskwela high school ha. Okay ra pa, uy. Uy, kaluoy gud ay intaw ni mo dong. Dili day makapa-eskwela si mama ug papa nimo. Dili lagi tiya. Kay wa mo gud sila ikagasto nako. Kaluoy pud nimo, uy. Ay, hayon mamayo kuyog-kuyog lang kanako. Asa man tiya? Maghatod og mga snacks sa akong mga suki sa pabrika. Oh, Unsa man? Kuyog na lang nako kay suhulan ta lang ka. sige tiya. Kuyog ko nimo. Ay, kadiyot ha, kadiyot lang. Ay, Jimboy, tabang og hatag sa ilang mga snacks dong, be. O tiya. Salamat in town, kinahurot gyud ang atong tinda. Dali ra gyud kayo na hurot tiya. Mao gyud, gikaluyan gyud in town. Imo ning 10 pesos oh. Ako nang suhol nimo kada kuyog nimo nako ha. Salamat tiya. Jimboy, Tiya. ikaw lang unay hatod og snacks sa ato mga suki ha. Kay na ako importanteng adtuon. Sige tiya. Ay, hindi naman ka maglisod anak kay naa naman ay mga pangan. O tiya. Ako ray bahala. Humanagid kog hatod og snacks sa mga suki ni tiya. Magpauli na lang ko sa amo, eh. Oy, boy. Tara, tara. Si Bolito ba? Hala, mga estudyante, may nang ako masugatan, oh.
ubang, dili ubang sa. Hindutan nilang tanahon nga muskwila, Pwede, oy. mama, pay. Sa eskwela ko. May pa sila nakaskwila. Ako, wa gyud. Papa, kaya nagapin. Naanasab ka ng eskwela-eskwela, ha? Balag. Di ka musugot, ma. Inig-abli sa klase, ma. Muskwila gid ko. Ay, Dong Jimboy, maglisod lagi ang taon mi pa-eskwela ni mo, oy. Kay gasto na kayo ng high school. Napay mga project ug baon pa nimo. Hatagan mo kong kwarta ni tiya pa kung mukuyog ko niya. Ako na nanti gumon ang iyang ihatag nako. Aron makaskwila gid ko high school. Ah, bahala ka, oy. Basta wa gimi ka gasto. Nagkandagan na gid ang akong natigom. Ako ning gamiton para abli sa klase. Ha? Magpa-enroll ka? Opa, Ay, naluoy ko ni mo, nak. Naningkamot gid ka nga maka-eskwela ka. gusto ko nga may mahuman pa. Aron makatabang ko ninyo ni mama. Salamat, nak. Sige. Paningkamot lang gid ha kay mutabang ko nimo kutob sa kumahimo. Salamat pa. Salamat in taon sa Ginoo kay naka-eskwela na gid ko high school. Maningkamot gid ko nga mahuman ko. Congratulations, nak. Salamat pa. Bisan sa atong kalisod, naningkamot ka yun nga mahuman sa high school. Salamat sa ninyo, ma. Pa, nga naamo pirmi nga mo guide nako. Ha? College? O pa, gusto ko nga eskwela o college. Na, di na madanak. Uy, surrender na ko, ana. Sige lang pa. Mangitar ako bagi nga maka-eskwela ko college. Unsam gi akong buhaton sa aron maka-eskwela kog college. Ay, gusto. Magpatabang ko ni Lula, ang inahan ni Mama. Unsa may akong ikatabang ni mo, Jimboy? Gusto onda kong eskwela college la. Uy, unya ako imong pagastohon? Huwag ka malipong diha. Ah, O sa ba igasto ko ni mo, ay may magpensyonada ko. di na maula. Unsa man lagi, unsaon man ti ka sa pagtabang. Magbuhi unta kog baboy dinhi aron akong igasto sa akong pag-eskwela. Aw, kana raday. Na sige, sige. Hatagan ti kag baktin, aron buhion nimo, og maka-eskwela ka. Salamat la. Ay, dali,
aras panahon dooy. Dagko na kaayong mga binuhi ni mong baboy. Maugid la. Gikaluyan in taon sa Ginoo. O ya, o sa may plano mo ini. Ako ning ibaligya la. Aron makapa-enroll kog college. Pero magpalit sa kog baktin nga akong buhion. Na sige apo, pading kamot ka nga mahuman pag-eskwela. Ula. Salamat in daw sa Ginoo kay naka-eskwela na gid ko college. Maningkamot ko nga mahuman gid ko sa akong kurso. Ha? Manrabaho ka? O ma, Unya ang ibong pag-eskwela? sembreak pa man ma. Bakasyon pa man. Ako sa pahimos lang nga motrabaho sa ko og pila ka buwan. Nya asa ka man mo trabaho? Diha ra unta sa unahan ma, sa may pabrika ba. Motrabaho ra ko og pila ka buwan. Unya ang ibong baboy nga binuhi? Si Lola Ray bahala ato ma. Ah, nahala sige, ikaw ko. Ay, salamat in taon nga nakatrabaho din ko din sa pabrika. Ako ning tigumo na akong sweldo aron magamit ako inig ablis klase. Congrats, anak! Congrats, anak! Salamat din ma. Pa. Believe kay kunimo na ko eh. Nakagraduate kay yun sa college tungod sa imong pagpaningkam. Maugyod na ako. Utang sab nako ninyo ang tanan ma, pa. Kay naamo nga diabag sab nako aron mahuman gyud kog eskwela. Ay mo kabala ka, ma, pa. Maningkamot ko nga makakita dayon og trabaho. Nga makatabang ko ninyo. Salamat, anak. Bisan pa man sa kalisod nga akong naagian, wa ko mo surrender. Naningkamot ko nga mahuman og eskwela. Hangtod nga ni-graduate ko sa kursong Bachelor of Science in Marine Engineering. Sa pagkakaroon, ni anak ko magtrabaho sa Mao kita mga higalang kaagi ni Jimboy nga taga Calero Liluan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nag-alohan after all this year.